Istoryang kahalukayan. Bisaya Horror Stories. Bag-ong balhin mi kaniadto saw sa kabalay nga gibaligya ra pud namo ug wala gyud mi magdugay didtoa kay naay dili masabtan adto nga mao ako i-share sa inyoha mga kaistorya ug mao kini ang amuang kaagi uban sa akong anak. Ako day si Angeline, usa ka housewife ug tubong taga Dipolog City. Ug i-share nako sa inyoha ang kaagi nako uban sa ako ang anak nga adunay nakaila sulod sa amo ang balay nga napalit. Adlaw kadto nga namalihin nami sa amo ang mga gamit para sa bag-o namong balay na napalit. Ug way kabutangan ang ako ang kalipay, kauban ang ako ang mister. Kaysa kadugay nga nangandoy mi og balay, naa na gyud mi matawag nga amoa. Simple ra kini nga balay, plain ra kini ug naa kini tulo ka kwarto. Ug medyo lapad yun ang balay ang amuang napalit. Bunga kini sa amuang pagpaningkamot. Kay ako, bisan tuod og housewife ra ko, gapangita gyud ko og paagi nga makakita ko kapangita ag kwarta. Akong paagi kay ang pag-buy and sell sa mga bisan unsa man lamang nga mga gamit. Mao to nga nakapundar gyud taon ni sa pagpaningkamot namong duha uban sa ako ang bana. Gahakot na mi ato sa mga butang namo ug busy kaayo mi sa hinakutay sa mga gamit nga gikuha pa namo sa karaan pa namo nga balay ket puy-an kaniadto. Taod-taod to nga sa siging hinakutay, ang ako ang bata nga itago lang nako sa pangalan nga Christine. Mipahuway usa siya kay kapoy daw kuno siya. Atong panahon na, naa sa edad 5 o 6 anyos ang ako ang anak. Makamao na kini nga mustorya ug unsa iyang makita o makasulti, musulti gyud kini siya diri nako. Miingon ko sa iya na magpabilin una siya sa balay kay maghakot mi sa ubang nga mga gamit na tuwa pa sa pick-up truck. Nakaparking ang truck unahan sa amoa. Bali ang balay nga bag-una mong napalit, sudlo nun kini gamay o kinahanglan pa kini nga lakawon aron makasulod yun mismo sa amoa. Gion to na ko ang amuang gamay nga TV o gipatan-aw na ko si Christine og cartoons aron malingaw samtang naghakot mi. Bilin pa na ko ato sa ako ang anak na di gyud mo gawas og mag-TV ra gyud siya hangtod na maabot mi. Noon, kampante ra man pud kaayo ko ato kay hayag pa man atong orasa pud ug usa pasad duol ra masad ang amuang hakutan. Mga pila pa gid to kabalikan namo ug taod-taod na pud to. Dihang pagbalik namo sa balay, nakabantay ko nga ang ako ang anak nagsigi siya og storya nga murag naa bitaw siya nakauban sa sulod bitaw. Wala kaayo ko nakadungog sa saktong linya sa istorya, pero nakadungog yun ko nga naay ka istorya si Christine. Naniid lang yun ko ato, dihang miagikik ang ako ang anak, nga murag naa siya kadula sa sulod yun. Gikalit ko ni siya og sulod, dihang pagtanaw na ko, nagsmile ang ako ang anak, ug dayon, mihunong sa pagkatawa, ug mikuha dayon sa iyang mga dulaan, mihilom na kini dayon, ug mura lang kini og wala. Nangutana pa ko sa iya ato ug na ba siya kauban sa sulod diri Apan ako ang anak, wala man baling ug gasigya ra kini og dula-dula sa iyang mga dulaan. Ug mura lang gyud siya og wala nakadungog sa ako Giduol na ko ang ako ang anak kay murag wala gyud siya nakakita sa ako ug gitapik na ko ang ihang naong. Nahibulong ko nga ang ako ang anak atong orasa mingisi og kalit sa ako nga murag tan-aw siya nako og maayo. Unya tutok ayo ang iyang naong sa ako ug kalit lang, naulian kini sa iyong kagalingon ug migakos kini og kalit sa ako Sa pagakos nako sa ako ang anak pabalik, nakabantay ko nga mura jud kini og nahadlok siya kay gakurog kini nga nagakos diri nako. Gipangutanan nako siya og balik kung naa ba gyud siya kauban diri sa sulod. Wala gihapon motubag ako ang anak ato ug giubanan na lang nako siya sa sala para naa siya kuyog sa iyang pagdula. Total, human-human naman po ang hinakutay namo. Una pa to nga nahitabo sa ako ang anak, nga gibaliwala lang nako. Kay pagkasunod adlaw ni ana, normal raman po ang dagan sa amo ang pagpuyo. Ug wala rin katingalahan nga nahitabo pud sa amo ato.
Ikaduha ni nga nahitabo na pud kabahin sa ako ang anak. Dihang dihi usa ka hapon ato nga nagdula-dula si Christine sa may likod sa amua. Ug nakamata na lang ko tungod sa kusog sa iyahang katawa. Gitawag pa nako kini sa iyang pangalan ug miingon siya nako pabalik nga, "O mama, gadula pa mi." Nangutana pa ko sa iyaha kung kinsa ang iyahang kadula. Nagstorya ko ato niya nga naa pa ko susulod sa kwarto ug dungog kaayo nako nga naa siya kadula sa gawas. Wala mo tubag si Christine sa ikaduhang tawag nako sa iyaha. Maong gigawas nako siya aron susihon adto. Pagkakita nako kang Christine, mitan-aw siya nako ug miingon gyud dayon siya sa akoa na milakaw na daw ang iyang friend kay naabot daw kuno ko. Si kinsa man ka ang iyang pasabot. Nangutana pa ko sa iyaha kung taga-asa man ang iyang friend. Miingon pa ko na pakit-unta ko kay aron makailapod ko ug aron magkasulti mi. Sulti pa nako kang Christine. Nakalitan ko sa giingon sa akong anak ug miingon kini nga naara man daw kini diri sa amo aga puyo ang iyang friend daw. Wala ka pugni nga nigimok ang ako ang mga balahibo pagkadungog nako sa gisulti sa ako ang anak. Pasabot, diri di siya sa amo ang nagpuyo. Ambot pud og ngano nga mao to akong na-feel atong orasa human niya og storya. Mitago man siya mama, unya na lang daw kini mi magdula. Puno pa nga storya ni Christine, human milakaw kini ug pasulod na dayon sa amoa. Nabalaka ko sa giingon sa ako ang anak ato ug nakadesisyon ko na pasudlo na gyud siya sa amoa kay padung sa tumogabi. Basin gidula-dulaan ra sad si Christine. Ning sulod na mi ato ug nagpaabot na lang mi sa iyang papa ato nga moabot. Giona ko ang TV ato kay para mutan-aw ko og balita. Unya focus kaayo ko ato sa pagpaminaw sa TV. O si Christine, gipasagdan lang nako kini nga nagdula sa sala namo. Taod-taod pud to nga sa ako ang pagtan-aw. Nahibulong naman lang yun ko. Dihang murag na ay gastorya-storya sa ako ang anak. Nga murag na siya kauban sa iyang pagdula. Nga siya raman untang usa. Miingon pa kini og kalit nga, "Sulod na lang diri gud, nabitaw ako ang mama." Uong pa ni Christine. Misiga ako mata pagkadungog sa gisulti ni Christine ug nakabangon yun ko sa ako ang paghigda-higda samtang katanaw sa TV. "Kinsa man imong kastorya diha anak?" Sampit nako niya. "Nak." Si Christine mitubag nga, "Siya mao na akong friend kanang naa sa may bintana. Ganiha man siya nagsigig tan-aw diri agod." Kalit kong milingi sa bintana og nakakita ko nga nay anino nga kalit lang kini nga mihawa sa bintana ug itom kaayo kadto. Gikuha gidayon ako si Christine ug gigakos. Nagkurog ko ato nga gagakos sa ako ang anak ug wala ko kasabot sa ako ang nabati na ato. Namarug ang ako ang balahibo ato ug grabe jud kayong kahadlok. Dihang mibalik ang itom nga anino sa may bintana ug gidukdok niya kini kay gusto unta kini nga mosulod. Nakasyagit ko sa akong nakita ug si Christine nahadlok na pud tungod sa akong pagsyagit. Nakita nako ang itom nga anino nga mikalit lang kini og kawala sa may bintana. May nalang gani kay ni kalit og abot ang ako ang bana ato. Kung nahibulong gid siya ngano ingon ato daw nga kurog kung naabdan niya ug gahilap pud ang ako ang anak. Tungod sa nahitabo, nagkistoryahan na misa ko ang bana pagsulod na mo sa kwarto ug miingon ko sa iyaha kabahin sa akong namatikda nako kang Christine ug sa oras nga magdula-dula kini nga murag naa kini siya kauban o imaginary friend. Ang ako ang bana dili gyud mo tuog mga ingon ana nga panghitabo ug miingon siya sa akoa nabantayan lang gyud daw nako ang amo ang anak kay basin unyag maon sa simba ko ug likayon sad nako ang maghadlok-hadlok kay kami ra duha diri sa amoa kuyog sa ako ang anak kay kun adlawan magtrabaho ang ako ang bana. Nagampo gyud ko ato paghuman sa amo ang panagstorya sa ako ang bana. Gunta wala nay mugambala sa amoa. Pila ka adlaw ang milabay ato nga minormal na pud og balik. Pinakalas nga nihitabo kini sa amoa nga maoy nakapakugang gyud namo ug miabot mi sa desisyon gyud nga magpatawag na mi og tabang. Tunga-tunga to sa gabi dihang nakamata ko tungod kay kaihion na kaayo ko ato.
O grabe na gyud kayo na kung kahiuna ato. Ug human ato sa akong pagpangihi, misulod ko og balik sa kwarto namo. Ug nakabantay ko nga wala si Christine sa amo ang higdaanan. Nadalikyat og bangon ang akong bana ato ug hastapod ko naratol kay si Christine wala na sa amo ang kilid ato. Grabe gyud siguro ang hinanok namo atong gibiuna. Migawas mi sa kwarto ato nga grabe kayo ang kabalaka kay si Christine wala na gyud namo makita. Nagsige na ko pangita ni Christine bisan asa lang. Gitawag na ko siya. Ug hastapod ako ang bana. Gipangita ang amo ang anak. Dako na kong kakurat. Diyang si Christine nakit-an ako sa likod sa amoa nga gatuwad-tuwad kini ug gadula kini og lapok. Dihang naiwagan ako sa flashlight nga ako ang gigamit. Misamot akong kahadlok ato. Dihang ako ang tantawagon ng ako ang bana nga murag naa mahinuoy mituok sa ako diha sa may ngit-ngit nga parte. Murag jud ko og nawadan og ginhawa na ato. Kay naay nituok sa ako nga murag bata kini. Ug sa akong paminaw, kusgan jud kaayo siya. Halos wala jud ko kaginhawa na ato hapit. Dihang nakita nako nga midol si Christine ako o gihapak niya sa iyang nagunitan ang kadtong itom nga anino ug miingon kini nga, "Bad man ka, di na ta friend kay imo man giaway ang ako ang mama." Gipuspusan niya og pag-ayo ato ug hasta ko naigo sa paghapak ni Christine. Nalabay na ang flashlight ato ug ang pagtuok diri sa ako hinay-hinay na kini nga miluag ug nakapanawag na ko og tabang ato sa ako ang bana dayon. Nakakita gyud ko mga kaistorya nga ang kadtong anino nga mituok sa ako dali-dali kini nga mipahawa dihang miabot na ako ang bana ug si Christine nga naa sa ako ang kilid gahilak na tungod sa iyang nakita nako. Mihila ko pag-ayo ato ug nahadlok gyud ko ug maunsaw niya ang ako ang anak. Grabe kayo kung pagpangurog ato dihang naabtan mi sa amo ang bana diha sa may likod. Nagbuntag yun to nga wala mi tarong tulog kay nahadlok ko kay basin balikan ko atong itom nga anino. Pero kaluyan sa pagampo namo wala naman yun mi balik kini. Pagkabuntag ni ana, ipangutanan ako si Christine kung diin siya o giunsa niya pag-abot dito sa may likod nga gadula-dula man siya og lapok nga gabiing dako man kaayo unta to. Mitubag ang akong anak nga nakamata na lang daw siya kay gipukaw siya ato sa iyang imaginary friend na magdula daw sila sa likod. Mibalibad pa daw siya ato pero gidala gid siya ato sa likod kay gibantaan man daw siya na di na sila friend kung mobalibad ang ako ang anak. Grabe ang pagpanglimbawt sa akong balahibo. Dihang nisaysay ang ako ang anak sa iyang nasinati. Ug misulti siya nga ang iyang friend nakaila daw kini niya sa may ilawom sa amo ang hagdanan sukad sa amo ang pagpamalhin. Migawas daw kini sa dapit. Dihang natawhan na ang amo ang balay nga gibalhinan. Tungod sa nahitabo, nakadesisyon ng ako ang bana nga pabendisyonan ng amo ang balay para sa proteksyon aron di na gid mobalik ang itong mga bata o ang anino nga amo ang nakita. Sukad nga nabendisyonan na, wala na yung misamok sa amoa ug wala na sad ko nakakita o nakadungog kang Christine nga magstorya-storya rag siyara. Naapoy gihatag sa amoa ang albularyo ngadto kang Christine nga panangga daw kuno kini sa daotang espiritu. Sa kadugayan, gibaligya ra pud namo nga balay aron makabalhin nami og dapit nga naidaghang tawo ug naidaghang silingan nga kauban. Ug diri na lang kutob ang akong istorya ug daghang salamat sa pagbasa. Ug unta, mapilian kini ninyo istoryang kahadlukan ug more power sa inyong channel ug maayong adlaw kanatong tanan. Shout out time.